Good morning again. So, nakamerkado ko sayo, nakapalit ko upuan. Nukos na sad. Pero, gagmay-gagmay nga nukos, akong napalit. Fresh ko pa kayo siya guys, oh. Gagmay ra siya, di pa natin siya di akong napalit nga parting dagko, ah. Barato ra sad. Then, naasad ko, napalit nga sambagon. So, dagko kayang sambagon, guys. Ang pinakadagko. So, barato ra pod. So, naka-jackpot yung darong adlaw. Kaya barato ra ang isda sa merkado. So, kaning nukos, akong butangan siya og daghan kayong kamatis. Para lami kayo siya, guys. Daghanon siya na itong kamatis. Then, ako na din siyang lutuon. Unahan akong luto is kaning nukos. Then, kaning sambagon, ako ni siyang tunuan. Butangan ako siyang tuno, guys. Kaya gisumbulan na sila sige og paksiw. So, magluto na ta.